Bay, gisugo po kong mama, bay. Balik ra ko. Balik biya dan bay bay ako ra sa inyong balay bay. Lagi, wala mo po yung manghilabot mo diya sa balay. Antay ka lagi balik din ha. Lagi, balik ra ko. Ah, nakaanap ko yung lamok rin eh. Ano man eh? Natambal mo na sa lamok. Hindi na ko lamok ko na ni. Dong, mangaon ta, dong. Ay, di lang te. Anak mo ko si mama nga, di ko daw pakanon dare. Ay, kabalo naman mo, no, nga wakwakon me. Oo. Ay, di man sa tika patakdan, good. Amigo, biya mo sa kong anak. Nasad ko ilakaw ron, mulupad ko ron. Mulupad ka karon te nga. Kuan man, init man kayo? Ay, naamasad ko yung sunscreen para dili ako masunburn. Paliho ko sa lana na ko, dong, be. Mang lana. Nariya sa kilid ni mo, dapit. Kine? O, kana. Oh, mani. Tambal man sa lamok, katong paakan ka. Ay, kana man gud akong sudlan, kaya wanay lain sudlanan. Nganong nang anak man imong naong, imo nang gihaplas? Na, magkuyog na lang taglupad ron. Hi guys, so karon na ata din si may kasada natin nakitang tao murag naligsan siguro sa dump truck. Sure ko guys, ang nakaligis anay mixer kay klaro kay nga agi sa may maayo ni guys, madala pa kanay sa hilot. Comment lang sa comment section.